Mamalit og dugang mga kagamitan ang Talisay City LGU sama sa mga flood boat, rope rescue equipment ug uban aron maggamit sa Talisay City Disaster Team sa mga rescue operation. Gipakita ang mga rescue equipment atol sa formal nga pagbukas sa dakbayan sa Talisay sa kalihukan sa pagtimaan sa National Disaster Month. Gisugdan kini sa usa ka santos nga misa nga gitambungan sa mga kawani sa nagkalain-laing buhatan sa gobyerno, ilabi na sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga community first responders. Sa pagbukas sa programa, gipahibaw ni Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster, nga adunay mga paghitabo nga dili kapugngan nga angayan sa dinaliang aksyon ug tabang. Samtang gitataw ni Mayor Samsam Gulyas nga adunay mga butang nga dili kalikayan sama niining katalagman apan mamahimo kining kapangandaman. Susama kini sa nahitabo sa Bagyong Tino nga daghang mga Talisaynon ang naapektuhan. Gidisenyo ang kalihukan aron makahimo dayon sa dinaliang rescue operations panahon sa katalagman. Ug karong bag-o lang ang pagpamusil nga nahitabo sa usa sa mga tunghaan sa Tacloban City nga kabahin sa pagtimaan sa Disaster Resilience Month sa dakbayan. Papasalamaton jud kita sa atong LDREM chairman kay tungod sa iyang tinguha og pagtabang nga maka-acquire ta sa mga bag-ong kagamitan, because we need to kanang modernize our equipments for the safety and the needs of response